Pahimalan ko. Oh, sige. Wow, labing. Oh, gipaningot ang kamot. Uy, daghan mang. Naibog niya. Nya. Ug nasa'y kwarta mo gawas. Nasa'y gustong paliton, iyag yung paliton. Uy, ano may siya crush. Ano siya crush? Unya ang imuhang nakras ra ba pud nimo? Sa hilom. Uy, paningkamot. Oh. Paningkamot ha. Kay naakay kuan, kaayuhan nga maabot sa imuhang kinabuhi. O kinahanglan nga makahuman og eskwela aron makatrabaho. Na kay plano sa imong kinabuhi nga gusto jud kang mo asenso.